Adlaw nga Huwebes karon, mga kaigsuonan. Petsa 8 sa bulan sa Abril, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 24, bersikulo 35 ngadto sa 48. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, mitungha ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Nakurat sila ug nalisang ug naghuna-huna nga nakakita silag multo, apan miingon siya kanila, "Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tan-awa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo, kay ang espiritu walay unod ug mga bukog sama sa nakita ninyo nga ania ako." Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil, apan wala gihapon sila makatuo ug hilabihan ang ilang kahibulong, apan nalipay sa ilang nakita. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siyag usa ka buok nga sinugbang isda, ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon diha sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod, sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.